Tuldo ka na ang pagdinamita sa kadagatan aron makakuha og isda. Ang paggamit og dinamita ang dugay ng pamaagi sa pagkuha og isda sa kadagatan sa Zamboanga Peninsula. Hulihin. Sumala ni Colonel Salveno Piad, ang direktor sa Maritime Police Region 9, hapit na matuldukan ang pagdinamita sa pagpanagat tungod kay ilang gipasabot sa mga mangingisda ang peligro nga epekto niini. Dili lang kay kini illegal, apan peligroso usab ang ilang kinabuhi. Sumala ni Piad, ilang gipakusgan ang ilang kampanya pinaagi sa paghatag og edukasyon ug saktong impormasyon sa atong mga mananagat. Nang una, namulat yung mga tao na to na ito na yung way of fishing, mode of fishing nila. So, dahil nga sa walang kaalaman, lack of education, yun ang problema. Kasi namulat na sila doon sa ganitong klase ng pangingisda. Yung sa atin na lang is nakakaroon tayo ng mga project na magkaroon ng pulong-pulong sa mga coastal barangay para imulat sa kanila na wag nang gumamit. Matud ni Piad nga kadaghanan sa mga yanong mangingisda nibalik na sa naandang paagi sa pagpangisda aron dili madakpan ug mapriso. Kung ikaw ay isang mangunguma, natural lang na magkaroon ka ng abono. Pero kapag ikaw ay isang mangingisda at nagkaroon ka ng lisensya nito, medyo questionable natin yan. Kasi bakit ka magkakaroon ng abono, hindi ka naman magsasaka. Wala ka namang lupain dito sa kwan, kundi puro nakatira ka sa shoreline. Bakit ka may lisensya ng pag-aabono? Tungod sa padayong pagpatrolya sa kadagatan sa rehiyon, mikunhod na ang iligal nga pagpangisda. Dugang panipiyad nga ilang gidive ang mga piniling lugar nga gigamit kaniadto sa blast fishing aron masuta kung aduna may bagang naguba nga corals nga gipreserbar sa gobyerno para sa atong natural resources. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga Peninsula. Stay safe.